Gitugot ba sa balaod nga ang pulis magtap-tap silang naong panahon nga mangrunda? Ang tubag, dili. Sumapa sa Rule 113, Section 8 sa Revised Rules of Criminal Procedure. Panahon nga ang pulis mopahigayon sa pagpangrunda, dunay duha ka mga mahinungdanon nga butang ang kinahanglan nilang tumanon. Una, ipahibaw ngadto sa ilahang dakpunon ang otoridad sa ilahang pagdakop. O ikaduha, ipahibaw ngadto sa ilahang dakpunon ug unsa hinungdan sa pagdakop. Pananglitan kun ang pulis magtap-tap sa ilahang naong, unsaon man pagkahibaw sa ilahang subject nga dakpon nga tinuod nga pulis ang mudakop nila. Pusa, ang atoa mismo nga balaod ang nagmando nga dili gina pwede, nga dili mahibaw-an kung unsay otoridad sa nidakop ug unsay hinungdan sa pagdakop. Dili gani matuman ang mao nga balaod, illegal ang pagdakop.